Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Sa pagpadayon siyang nasugdang gimbuhaton. Unsa? Abay, Johnny, doon ay rason si lolo ni mo bay kung anong ikaw gyud ang iyang gipasunud-an ng singsing sa patay o sa iyang pagkasipoltoriro. Ug sa iyang pagkaungo. Sa iyang pagkaungo, kono. Gusto ka, bay. Dili tinuod nga ungo si Lolo Pilo. Pero, gusto siya nga magtuo ang mga tao nga ungo siya. Aron kadlukan siya ni ini. O kung kahadukan na siya, di na nimo paduol niya. Apan ang kilir sa mga sipoltorero, nahipaw nga dili siya ungo. Kay kitungkap man siya. Ang misyon. Mao nga hutdon ang tanang sepulturero sa minteryo. O kay ikaw man ang nakasunod, Naunsa ba ka, bay? Anong itutok mo ka na ko? Ha? Sabi? bay Johnny, bay, Oh. kinahanglang mag-amping ka bay. Anong mag-ambing mo ko? Pamatyo nila ang mga sepulturero, bay. O kay sepulturero man ka, posible nga patyon sa kanila. Gusto ka, bay. Kung kinsa man ang mipatay sa mga sepulturero dinhi sa ato, di ganahan nga dunay magbantay sa minteryo. O sana, Mutuog di ka nga dunay ungo pa? Oh, busa likayan una ninyo ang pagsud sa minteryo. Pero, may isugo ko ninyo. Unsa man kana, papa? Ang mga hulagway ni Pilo sa Musoleo, nyawa ninyo makawat. Mauni ang inyong kawaton pag-usap. Unsa? Gusto kong makakita sa ubang Musoleo. Kadapit sa pagdagad ni Pilo, Dendo. Pa, Kawata kini ninyo sa labing-daling panahon. bay Johnny, ikaw na eh. Sige makatutok ka ng mga pictures sa imong lolo eh. Mapuhi gani na abay na, managan kita ni. Buhi kita. Abay, doon na ginibuti pasabot ang pictures ni Lolo. Kining upat ka musuliyo. Aw, doon na yun na. Abi ni mo abay, nagtuo ko nga may connection sa kamatayon sa mga sepulturero kanang maong mga hulagway. Mao gyud ni masuod sa atong utok. Unya, kay bao naman kaining akong utok bay kun mao na ni mo operate bay talagsaon man sab ni. Gusto di ka, bay. Oh, saon sa man? Gusto ka. Ha? Nga maayo ng imong utok mo, operate. Mao nga, sugda na to ang gimuhaton ni Lolo. Nahibaw na day ka kung unsay gimbuhaton ni lolo nga imong tiwason? Ibaw ka? Tanawan ang tabon sa kaban. Sa RIP sa likod. Unya sa ibabaw, bahandi human sa kamatayon. Masab na magbalik-balik sa kung una-una bay. Unya ang musuliyo sa mga alkira, dunay marking RIP sa likod. Ilhanan ka ng maong marka, Chani. Gusto ka? Ilhanan sa mga musuliyo nga dunay Bahanti human sa kamatayon. abay mikmik, abay murag madato na kita ni. O kanang singsing nga naan mo, kang Cleofe Alquera gyud na. Og si lolo nimo ang nagkuha ana. Gusto ka? Buti ba sa butsab? Nga ang ubang musuliyo nga nagpapicture si Lolo, dunay bahandi nga sud. Husto ka. Bahanti human sa kamatayon. Sulbad na. Pero,
Nganong tutok man ka sa mga pictures? Wa ka malipay nga ato nang nasulbad ang misteryosong gibilin sa imong apuhan? Klaro na giday nga may anomalya si Lolo sa mga musuliyo din sa sementeryo, abay. Nga iyang gikawatan ang mga patay. Maong gipatay sila. Buot ipasabot, nga puhi pang nagpatay sa imong apuhan og sa ubang sepulturero. Og nakatutok na sila nimo, abay. Kinsa maka sila, no? Wa na'y lain. Ang kudakir nang mipatay sa imong lolo. Ah, ha? Bisag unsaon ako gunahuna, bay. Huwag kailaing makahuna-huna sa pagpatay sa imong lolo o sa mga sepulturero. Kawasin kauban. O kay silang duhaman si lolo nimo, ang gauban dihang nagkuha sila sa picture sa musuliyo, posible ngang nagkuha sa mga pictures ang may traidor niya. Buti pasabot nga importante kining maong pictures. Husto ka? Abay, Mm. kinahanglan matuguan nig maayo, ha? Kining mga pictures. O, ay nalang nagibuhog sa imong lawas, bay. Pero may buhaton na ta. Unsa man? Um, Ni ang upat ka pictures ni Lolo. Ang usa ato nang naablihan. Kining tulo mo naiwa. Oh, sige, magpili ta ng tulog atong ablihan. Sige. Marcela Buenaber. Yun Manolo Verdin. O Scholastica Amador. Ain ganing tulo, no? Ang atong lungkabon. Pero iuli ra sa dayon. Gusto kang ako'y mo pili? Sige. Hindi pili. Sige. Kini si Marcela Buenaber. Kay tako kini kwintas. Okay, sige. Kana ang isunod na tong lungkap. Marcela Buenaber. Minaw ha? Mm. Maghuna-huna ta kung unsaon nga makakuha ta mga picture sa ungo nga pilo nga tua ni Johnny. Ha, Puldo? Boss, mahadlok naman kung mubalik sa payag ni Johnny. Kituan na rin ba nila ang akong armas? Pero Puldo, dili mahimong balibaran na to ang sugo ni Papa. Boss, di na ko kasud dito. Kinasakpa naman ko nila. Nain na lang ang sugo, Ha? O sige. Og dili ka. Si Melchi na lang. O kana, mas mayo pa. Babae man na, mudot-dot pa yun ng Johnny. Kana. Muna dili na ko ganahan. Oh? Kaya mura ganahan na siya ni Johnny. Oh, antusa na lang. Ha? Sugo man ta si mong amahan. Sige. Makigsulti ko, Melchi. Unsa? Doon na kay pamarayag na ko din do? Unsa man na? Sulti lang. Assistant na ba ako nimo? Kuan, abin mo, ani ni. Confidential kayo ning akong iparayag nimo. Wow! Ganahan ko ng mga kulbahinam nga mga buhat da. Unsa man na, ha? Doon ako'y misyon nga ihatag nimo. Unsa man ang misyon? Kawata ang talang picture sa apuhan ni Johnny nga tuan niya. Ha? Katong picture si ang lolo nga naa sa musoleo? Oh, mao kini ang kawata. Kawaton, gyud? Dili may maghuaman lang. Kulain sila ng kawaton, uy. Maguba mo sa itong dungog, ana. Mahimo naman kong melchi kawatan, ana. Ayun na alangod. Nga imo kining gihuwaman. Pero ang tinuod, imo di ang gikawat. Humani mo picture ini sa imong cellphone, iuli lang sab. Pero, kanang dili mahibaw si Johnny nga ikaw ang nagkuha. Dili lang din ako kawaton. Ako na din huwaman. Unya picturean. Unya iuli. O kana, mao na. Perfect. Kaya na nako. Oh, kana ba? Unya, kanasama ko magsagod ana nga mission. Ugma dayon kung mahimo. Oh, sige. Ugma na yun. Gatay.
Tulo ka simintong imong gida? O, abay, tulo ka siminto. Kay, tulo makalubong ang atong lungkabon. Pero, abay, di ka ta mapiso ang itong buhaton, pay. Okay lang na mag-amping daw, bay. Pero ito masakpan. Pita yun, ani. Hello guys! Uy, gapa. Ni lagi ka. Gimingaw ako ninyo, uy. Uy, Uy, hala. Saan na ninyo ang semento? ha? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!